Pantay naman natin pagtakyan diha. Ang problema kay kuan. Dili ba yun dito, Soy? Soy, dili ba yun dito, Soy? Dili ba yun? Iba dito lod makuhaan. So guys, kami ang naulahin na batch. Si Arby, si Myung, si Janjan, og si Enteros. Kaya nakapas man ko mag-vlog ko kuhan. Ay, TV ako natin. Shout out sa imo, Brad. Pasalamat ka, Brad, kaya po kabot, kaya mabidyo. Kaya ko nasusunod ko pag-abot na. So guys, pasakay kami, balik kami. So guys, going na kami sa Kapajas, Kapajas Resort. Kapaja? Oh, Kapaja Resort. What's up guys, yung bugsay sa ako. So salamat sa linaw na panahon. Yun, no? Kapaja, here we go. Yo, what's up sa ako 3 million subscriber? So ako tagplugin ni Kuman kay nakapas mo mga ligo may sa Kapaja. So ako iban ang friendship goals, ang iban to ang nasa ano kahigas? Ang iban ato na naguna ng kami na last na si Enteros, si Janjan, si Timyong ug si Arby ako iban. Ambot ko mabati ko kay murag bujong man ang pambot. Balik raw guys pag moabot na kami, babush. Jago. Sawa na ko dito kami dako na bato. Yun, no? Abot na kami guys sa among destinasyon sa ano to tay? Ano to ngayon tay? Kapaja? Kapaja? Sa Kapaja. Ito sa Tikas, tuman ko dito. So guys, abot na kami sa Kapaja. Di mo pugngan. Welcome. Dagan iso bangit. Gupot naman kasod, bro. Char, sa mulagaw. Amara ko nagsumpa na sa ako. Pajong ni Kuan. Brad. Ito si Kuan. Dari ang pajong ni Kuan, Brad. Ito tuloy Kagura. Pajong ni Kagura. Ato manok yung ano ito kay basang usin to. Kaman to manok. Ato sa Kuan. Kaman nimo. Uyab jila ko mag-vlog. Nadili mo iban. Ata chike. Jaw mo sa attorney. Kailan na just sige Joe dito ka sa unahan.
Di tan pwede da. Kay mo init ba mo init. Ang saan mo ba ting? Ara mo Hindi ko pa ikaw balat sa usara na may balat. Ay mo dan tay? Wait, chicken. Wait, chicken. Oh, chicken, wait, banig. Uy, ito magdag banig, no? Ito na lang, ang haboy, nakalintan, ang banig, ang unlan. Pwede ang banig, pwede mo magbuhat-buhat. Ipasod sa kuwan, taga NDR. Ban ka bing? Ipasod sa tunduan nila. Tama, ang kutsin. Ha? Anto kang kuwan. Sino sa tagidya ini? Magpasalamat ka doon ng dako. Mo ni banding sa mag-couple oh. Diri lang bag kuya. Kanaton. Sa idyo lang nga dito ka ng kahoy nilaga na. Dai kahoy amo to nilaga. Doon naman dyan, ang pasporo dyan. Nandiyan okay na doon? Bali. Napali na ini siya doon? Minutes later. Char. May pasosos pa oh. Oo, may pasos pa. Direte kay Maya. Diba? Ya ilagi ato kuan lagi we ato tinidor. Wait, tinidor na. Kahoy na kan. Kaya ka na yaw. Oy, duda ko inin kuan badagom. Diyan atong panahon gay na. Hi vlog, welcome to my guys. So guys, unsa nga? What's up mga So guys, ato sila guys nag-tutorial oh. For magazine. For magazine. So ganan place guys. Turuan ko yung White sand. Ha? So silong siguro anay ko kay pagkaklian. surfing. Go surf. So namo sila na siya pa maluto. Isa pa? Manok. Pagsugba. Oh, yang. Ha? Ito po. Dapat tayo maluto? Nasa gilid. Basta ka naman diri ka turn ka mo pana. Arjan nito yan. Gawin na antiparan. Sakto lang siguro na nilutuan. Liwat. Pare, ikat niyo mo yung mga sakit. Pwede na to. One, two, three. Musikat na ini ako kuan ako video kay daw na nagpa-training din. So nga ikaw peng diri kang Arjan o tumbling ka wa. Johnny one. So guys, mo na yan subad nila ting yung picture. Ang dami ni Iban panlato o uutot man gani. Malato mo? May ban ko man lato. Hindi pa ibanan. Ha? Ayan mo. Nanawa na siya sa picture na. Pag-green sad mo eh. Pag-green. Before. Ay na, balik anay ka mo. Kaya ayang-ayang man ito. Katagsaya. Kailangan ko na may amor man ito. Ade ba sa? Marami nga ka mga reklamo. So guys, mo na namin lato na nakuha. Oh, lato. Ito. Ang pain lang naging sila. Ano ba sao? Nanaaroy sa. Hoy, dao may lagong. Di man din hiwa-hiwa ng pinya. Paksi-paksian nagta. Char. Tuyaon. Mani mo cake guys. Gani si. Di mama di aman po sa lang. Hayong lang kasi na. Namo cake.
Clear? Ano si Richard? Patay apa wala kay taas. Dagdabon mo te. Sige na ko. Hindi reklamo na hayop. Welcome to Kapajas Beach. Si. Ama May si nakahiring. Kuan. Si Kuan dandan ba? Agto pa nagpalanat pa. Tagsayangan siya kinabugtuan na siya. Isa kong tubalito. Ya pila kanon kuam. Siya pilon joy. Kitiki. Doon ba? Yak man mo hinbisi ni Jid. Di ko lang yung daon. Naghatagaw sila ni Kuan Ivy. Sila ba Di malik pa din. Chart. Sunod. Ganahan ka te? Gusto lagi na ako ti. Kuan. Kaya na kumatindog dire. Amo na ini. Ang posisyon. Ako dili na kay. Ang enda ko na nakabulig na. Saging, yan sa tuba kay law napasalig mas zay-zay na sila magdungag gurog saging. Pagkakita ko no dyan si Lupin raman ikibutang ko no dyan sa tuba. Sige, sunod si Mana Chart pohon. Sa badugan ni pohon. Ibangtok na Kuan. Silom. Dama lagi deko. Ini ang taglaw na hygiene. Ito pa cake. Gawas tong cake. Haman tong cake. Soy. Soy, ino na. Soy. Ang Cake cake. no, jay cake. Ang cake. Sorry. Ako kandila. Tayo data. Bukal na. Yasina na to. Uy, yung manat na kasinan. Tilawi ra ba may? Bitsiren, human lagi Mana? Oo, tilawi ra. Timplahan na ako doon. Di tilawi ra na to. Adto. Magpas dugangan tubig, dugangan tubig. Ay, hayang kilo. Mama saging. Arp. Bumba bumba bumba. Yun no. Okay. Nay nagbukal-bukal na kadto budago. Ha? Sir, sir. Luto na. Apa sa serte? Bukal-bukal na. Sa ija plato te. Kasi nanasado. Hoy, sorry. Ayaw mo na tagkilawan? Dari lang. Oh, limot. Sorry. Ato ra ka gansi sa sahura mi kaya. Suka aw. Jen. Kasawa. Sana all sayo-sayo. Mo dili to tapos. Doon asa na sa Tara na. Dili, doon na kaluwag. Arp. See you. Sa kanon te? Bangos, bunles. Dili ka sobra man ay kanon. Ilit tamba tambiro na kanato ni mo yuan. Kuan kuliah suka na kuan naman. So guys, din na ako pataason. Hindi rin ako tama. Ako na suka. Ya, ya nagtapos na.